subscribers. Okay. From Barigo kining Grand Mall to Agus. Okay, maayong pagbiyahe ninyong tanan ug maayong pagpaminaw. Thank you, thank you. Bueno, ang suotan po ko ron hatagan og pagtagad no, pinadaki ni usa ka lalaki nga mapatago lang sa nga si Toy. Si Toy, apelido man ni si Toy. Okay, wala man Vice Mayor sa Lapu-Lapu City, si Toy. Okay, pinadaki ni usa ka lalaki no gyapon. Okay, ni gibuhatan og duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay sunan nga atong Cinder, lain si Toy. Matod pa, ang matagtao ko no, dunay lain-laing kinaiya. Kini ako asawa, medyo di kay masabot ang kinaiya ini. Hilumod siya ba? Ano bang musulti mo tihi kayo? Gamay ra kay gisulti oy pero mahubog. Oy mabawi sa doy. Nganong na problema ko aning akong asawa no? E nanion ako pagsugo ng mga pangitabo ay. Pre. Pre. Kasi ito yung atugi. Katong ginakusgal mo kanta pa, pre. Katong paliton, 1 million tato sa Octo Arts. Oh, man. Octoars. Karana sa Octoars. Karana kay Octoars. Buhi mo na Octoars. Sige na, 1 million, pre. Ako di pa inuod sa kaning mga gipagdaog-daog taon tas China, pre ba? Nga, karon murag hapit-hapit tasad. Sige. Yamat, pre. Mga Chinese, oy, daog-daogon mga tuang mga nanagat dito spratle. Kung kaaway ko silang bayo, ani. Balik ko na itong kanta na to nga, Bini China. Ilan na? Para sa mga pitot. O, sa ako na pa rin amigo nga si Gani Brown. Larga. Okay. Larga. Larga. Sa ato tirituri, katao ang spratle. Apan tungod sa rana, miintil ang nasod China. Nagpahipirang ang Vietnam, nagpahipirang ang Malaysia. Kay nahadlok sila, kay dako China. Ambo dun sa dito sa rana, prospik parang sintumado na. Kay kunwara pa demokrasya, klaro mo gira. Kay kuna po Pinoy ang pabuton, iska puro syor, bahin-bahinon. Si Tansang, sigurak, si Muy Kausan. Wara sa history, rimahong kabe Philippines. Siya una tanom nubi, siya pangaranini. Kung atong paminaon, milinchina ng gihapon. Kinit bukong takong putot butay rokay. Bisanay yun mga Chinoy karon nagpunsisok sa Chinatown. Kami giri gusto gira, negosyo rang. Dali ka mo, palit na mo, milinchina. Baratura, duna original, duna po pirata. Pero Chinoy ang puranta, nga wararang tagira. Kay untay na karabanon, rupihon to sa kitakanon. Kajakit chan palang daan, marisuda ta sa panagang napajiti. Donien no samohong. Pero kung kita ilanjut pukson, sikihir non, ray mo angkon. Ang taga-kapisog, taga-naga, reinforce na lang. Tan-aon tag, di ba mabarintong, mutikungkong, mutikangkang. Kun ato na ipariproy, tiki ko gaswang. Kun ato na papatiran, mga tikbalang. Kun ato na pabudlaton, matayin si Kwaka. Ole! As ka bleed ba? Kanang bleed mo, pre. Pulot, pre. Sipad. Sipad. Sapin pong dila na to. Di kanta ni Gani Brown, pre. Pulot na bleed ako ni Ay, mag-bleed. surot ko taon. Ano taon? Hurot ko taon. Ano lang ana, pre. Sige. Kag believe na ako. Pero, wad yun hatag kwarta, pre. No? Problema sa nini. Hatag kwarta kung believe ka. Yes, makakidot yun, pre. Oy, hala, pre. Biday. Ano, pre? Nahubsan na ito, pre. Nabsan? Muro nabustot ang putilya, pre. Pihas. Ba't mo kagay? Ikaw ba? Grabe. Sige ka minom. Aray, mas lubot mo sa iyo po. Yat. Kami minom, pre. Perbida ka mo. Saman, pre. Nya, pre. Saman. Ayaw lang. Ayaw. Uli na lang ko. Ikaw kaluuran. Punaan ni. Kaliyot, pre. Day! Day, Petra! Day! Dong! Day. Ari, day. Dong? Day. Kining. Day.
Kanang kuan ba? Kining, Pre, na si Mari sa imong luyo. Dali ka diyan, ay! Ganina ka diyan. Nara, uy. Hinay mo kikabsulti god, ha? Wa mo kabsulting na ka diha, ganina ra kung sigtawag nimo. Wa ka mo tubang, mura kag... Bungol man ka. Yote ako ni bungol. Pwede ba dito duha klungnik, be? Kaya murag... Wagit taon katarog taon ni Pre Usming ako sa klungnik taon. Hapon na dito ko sa klungnik ko. Oh. Aduhaan ang para sure. Sige. Tanaw, pre. Ha? Sukutos, Mari, pre. Ha? Uy, suko ko taon. Pagsara mo kay siyang tingog, marag kalmar naman ako. Ay, may tingog paminaon. Pre, di na siya mudaginot ang kwarta. Sa tingog mudaginot na siya. Maog na yung sundihan. Mudaginot yung tingog. Ha? Magdaginot siya insulti. Ay lang kay bunga na, pre. Adag yan ko sa pre. Pero, murag. Limitado iyang insulti ba? Gagmayrat kayo pero sus. Makainor, pre. Brak. Tagbaw ka na, sus. Konsumisyon lagi ka lagi. Basta makainom. Gano man, pre? Ano man? Iya po na nantog. Ayamat, yawag Ako ko. na, pre. Murag komplikado kayo makainom na kausawa. Pastilan, no? Mag-abo sila kang asawa. Lain na sa itong mahubog kong asawa, pre. Ano? Unsa mo mo sa mahubog, ha? Pataka lang sa krak-krak, ha? Iya po na nantog. Unsa man? Kung mag-abot sila, pre. Maunsa di, eh. Lain itong akong asawa, pre, kaysa imong asawa, Pre, pre. kay ngando, malade. Imong asawa, mutukar mo lang ka lang siya ang pagkatabian ng makainom, pre. Oh, grabe ka na. Kini ako, pre, bisag di pa makainom, pre. Mutukar na daan. Abugot siya. Kindor, kindor, tawa. Kindor to. Ay, pre, kanong birthday sa akong asawa, pre. Ato tas balay, ha? Ato tas bay. Dari mo sa pre, ato silang abuton, pre. Oh, pre! Day, tawa na spray Osming. Oh. Ako na, pagtuon niya ako na to sa ina. Kung na ini-birthday siya ang asawa ba. Pero karoon siguro sunod buwan, birthday siya ang asawa. Oh. Ang mga to today, ha? Oh. Hindi lang tayo palit para regalo siya ang asawa, day. Pampalit lang ta. Palit. Sige, magpalit lang ta. Duhaon na to regalo, day, ha? Tagsa ta, ha? Oh, usahon na to atong regalo. Usahon lang na to. Oh. Sige. Nagsukod na ka, kay mga oras ta? Oh. Nagsukod na ka? Oh. Sige, mga oras ta. Day, abot ako, Day. Oy. Ano, Sentoy? Ay. Bala akong guwapo. Nakainom na. Purwida. Sentoy, my darling. How's your flight today? Is there something wrong with your flight? What can I do for you that you cannot do for me? Hilom, Petra. Oh, come on. Are you retired? Unsa? Ingong ko, are you retired? Di ka po'y baka. Bungol, di ka dungog. Kidort. Oh, kita mo? Inaato ako asawa ko mahubog. Taka lang sulti ba? Pero di galibak kayo nung pastang kapuya pa minaon. Hapit ang di mo tingog. Dili ni mo pangutanon. Di yun mo tingog. Pero kung makainom sa gani, ako no say tagsan lang kayo mo sulti. Kaya ang baba, mura magmasinggan. Kanya? Ay, tay. Niyam ka tay, ha? Tay Panyong? O sa mga anak na kong pinakagwapa o pinakabuutan. Dili mo tingog, dili ni mo pangutan. Ay, nakatay. Adali tayo, sud, rin tayo, sud. Pastilan, gimingaw na kayo ko sa kong anak na gwapa o pinakabuutan sa tanang Jud gani. Dili ko mangitag away. Sud sa usa ka tuig. Tay. Dim ka, kadiot, dim ka gikan. Og kanas ako asawa ba, dim na baliwat. Siyempre, dire na ko. O, di ba kayo lumon lagi, tabian mo lagi kay ka. Kanang gitawag og naliwat, dili ingon nga parehas yun nimo kinaiya or abilidad o unsa ba. Pareha ana rong iyang pagka-bright. Dire man na maliwat ako. Oy, birthday ka, tay, birthday ka. Oh, well, according to my mother's long time ago, when I was a child, when I'm in school, almost kung manahimo untang salutatorian. Take note, ha? Salutatorian. Nga. Dili valedictorian. Ay, kadiot, tay, ganong hapit raban ma, salutatorian. Kaya ingon man ang among maestro sa Boy Scout, believe ko aning ipipanyo. Siging gasalot, bisag magkaon magsalot, himuon ta kang sa salutarian. Ay, awasan di mo, Oh, tay. pero kinaan na may nakauna sa ilang listahan. Sa sunod na lang kuno ko.
Mautong na lang ko gibutang sa salutatorian. Dili na lang ko lang gibutang sa valedictorian. O, ano, Victoria, ba ka tay? Ano man? Kaya nagbalik-balik naman lang ko sa first year. Ay, kinot. Hello, Hamia. Anak kong guwapa. Kumusta ka naman, ha? Guwapa ka lang gihapon, na? Oh, Oh, yes, I like it. Guwapa nga buotang gihapon. Dili ba na? oh. Yes, I like it. I like it. Like it more. Ugawas nga buutan. Bright pag yun dili ba na? Oh. Yes, I like it more. I like it more. See? Kitams ni mo si Toy. Pagkaswerte yun di mo. Niya kay nakasawa ka sa akong pinalangga o buutan o gwapa na kong anak. Swerte kay ka, iho. I like it. I like it. Tay. Nga, unsa ta? Unsa ta istorya? Unsay nan? Okay. Iha, please, lay the prayer. Kamao ka man aning prayer, Iha Petra. Oh. Okay. Iha, please, do the honor. Father, Son, Holy Spirit, Amen. Lord, thank you sa food. We'll eat na. No. Amen. Okay, let's get ready to rumble. Sa taon, ginoo ko. Tay. Lakaw sa Wisbitra, tay, ha? Okay. So, where are you heading? Ay, kuwan tayo ka na sa bayas kong kumpare. Okay, no problem. Ikaw na balik bahay, ha? No problem, iho, no problem. Everything is under control. Salamat, Emanyong. Wait. Where is my beautiful daughter, huh? Talikod tayo. Narasin mo liyo. Oh my goodness. Abi na kong haligin ng gamarong. Ikaw magudin eh. Is that you, iha? Oh. Oh, you sound like Chris, no? The title of his song is Oh. Tay. Ito namin, tay. Okay, good luck. Bala chili cha cha, bala chili cha. Dance your chili, dance your cha cha, bala chili cha cha, dance your. Happy birthday, pare! Happy birthday! Happy birthday! Happy swing! Ay, oy, si Toy, pre. Ah. Abi na ko di yung kamanhida. Ah. Asa bes mare, pre? Ha? Nasa mo liyo, ay. Ay, sus. Ikaw din na, mare. Doon sa... Oh. Yawan ako di mo, mare. Oy. Abi nung punuan sa lubi ako ng sindigan na. Magod na. Dali mo. Sod mo rin, pre. Dali, sod mo. Sa nag-birthday. Dali mo, pre. Maayo kay nadagyo di mo, mare, pre. Para Ano to, makimamat yun sila sa kong usawa, pre. Buhan, mo kuyog na ko ang akong usawa sa inyo, pre. May kachika na siya dito sa inyo, pre. Ay, naunsa mo. Gina, pre, pero magsinabot na sila, pre. Ano naman, pre? Oh, kay ka na rin mga akong asawa. Taon, lumot ka na. Sayod naman ka na, di ba? Di na mo tingog dinimunan. Unsa man na siya, pre, ka nang manggiwawan ka na siya, pre. Oh, siguro, mingon-ingon ka na, pre. Ay, problema, pre. May kayong da akong usawa na, pre. Na, di ba? Kano mga manggiwawan. Awag ta na, awaron. Pero qué bonito y sabroso bailan el mambo los mexicanos. Ay, kinilay ato, Mari, uy. Red wine. Nasagdi lang to sila si Paris ito'y. Mga hard lang tong ila. Pero kining ato, okay lang ni red wine, Mari. Oh, ako sa ni Mari, ha? Sunod imo na. Oo. Wow, kalami sa red wine, Mari, uy. Ay, makapawa gyud sa katol sa tutunlan. O, imo ni Mari, oh. Oh, Mari. Uy, naman kakag-red wine, Mari. Oh. Oh, sige, kumpatiha na. Ang mas maaga ni Ani Marino, magtagsa tagbaso. Kaya kay magkuha ko, Mari, ha? Awas lang, mare. Awas lang, mare, pre. Tagay po sila gila. Oh, da. Awa. Tanawa na ka manggiuwawan sa ni Mari Pitra, pre. Pre. Ay, fundi da. May tangkat sinabot ron sila, pre. Ay, sobrang. Oh, cute. Ano? Ay, Ay, nung gamay. Alright, tagay, pre. katawa na. Ay, katawa. Kana, mo na din. Mo na intro siya, ha, pre. Katawa niya. Katawa. Katawa si Petra. Imposible, eh.
Kanang gubat sa Ukraine o Russia, Mare, ay war na, uy. Kay kung kita pa gi-atake sa Russia, di na magsilbi na to. Dugay na nang nahuman ng gubata. Daghan tag mga secret weapons. Kung ako ay presidente, unya gubatan tas taga Russia, ambot lang. Ambot lang yun, Mare. Akong buhato na, Mare, no? Tapukong ko tong mga mangimuhay o politics danaw. Muon ko na sa pahimuhay ko sa armas ba. Why limit? Bisag pila ka buok. Bayaran sa gobyerno. Unya, mga special forces na ko, na mga kriminal, mga kurso kaayo. Panguhaon ko tong mamirahay skolon. Kanang mga tulisan, mga kawatan, mga snatcher. Panguhaon ko na. Panagaan ko ng mga trabaho. Kanang mga snatcher, himuon ko ng mga espiya dito sa Russia. Kana sa mga tulisan, kanang tulisag bangko, himuon ko ng mga elite forces. Pero ang pinaka-secret weapon na ko, mao ng mga mamamarang. Tigumo ko na ito ng mamamarang din sa Pilipinas. Ipabarang ko ng tanang mga kontra na nato. Syarog di, tamo daog. Huwag pa kayo waliho ka ng mga ungo. Ha? Taman, okay ka o ako ay mapresidente, mamare? Oo. Nagyod! Sa una, sa Mare, mga Pilipino, mutago. Mudagan mga langyaw nga muwan din sa ato. Pero karon, manukol na. Ha? Unya, sa may pruiba ni mo niya anak, Mare. Shot ako, Mare. Shot. Kini mo ay panamini. Kani adto ang mga kababayan nato nga mga utangan, yanon lag kasabas mga maniningil og way puangod nga mga Turko. Karon, ang mga Turko na manago mo na mulihay. Nga naman, Mare. Oh, ayo. Huwag pa gani ka impas ang Pinoy. Ngutang na sa usab. Dagang mga maningil, oy. Dagat. Sa ito, oy. Dagat. Pre. Pre. Ari na lang ni pre, kay saba na kayo, pre. Mare, salamat sa sudan, Mare. Mo yun ng gipadadaan. Kano sa sunod birthday, Mare? Ikay galuto ato, Mare, no? Oo. Babantog na lami ka ayo. Ang katong lechon, Mare, ikaw ba'y galuto ato? Di. Lami sa tula, pero wala naman, no? Nahuhurot na? Oo. Sige na lang, Mare. Agad na. Basta alam mga putahing handa sa birthday. Hurot gid na. Ay. Ikaw, pre. Ganda sa iyong birthday. Man na, pre. Human na. Sus, saya nga wami ka da. Wow ka mga imbitar, pre. Sunod pang imbitar, pre, ha? Oo. Okay. Salamat kayo ninyo. Mare, dadon lang sa akong usa ka botilyang bino. Waman may mainom dito. Ako rin dadon, pre, ha? Oh, sige, Mare. Okay, daan pa ko. Mabitang ako ng gisudaan sa plastic. Kaya ba ako musugot, gid ka? Buutan ka kaayo ka. Okay. Salamat kayo, ini, pre. Mare, susunod birthday lang saan. Okay, bye-bye. Rin na me. Nang sitoy. Ata. Oh. Ay, nako, kamanggiwa mo naman ninyo. Gagmay, nagsulte, kabungot. Nana, sitoy. Sa mga napatay plite niya kay manguwam tang pareos me. Hilom yan! Mabauli na ta! Sos Mario Josep, kuyawan mo lang tanin niyo. What's the matter? Halaway batir-batir! Kawaw lang! What's going on? Unsay nagpakaawaw lang. Haso ko napitan na nagpakaawaw ni mo si Toy. Pataka mo lang ka. Tay, tagay. Nako'y daan what's ang happening? nun. Magtagay ta, tay. Binuntagay. Basta na mo palang piti. Utsan! Utsan! May ditabo ni mo! Ay, ilong dyan si Toy. Ay, yogon ko na ni Byron. Tagay na, tay. Ginoo ko! Yan ako madiscover yang hilom mo na yung mabuak lang makainom taon. Mas grabe pa. Pero wala yung uwo. Saan taon na ako akong sawa? Karoon na ba kamao na mo palit og imnonon nga siyara? Nya kuyaw kay mahubog kay gikas tindahan polis mo. Magsiigig storya why limit. Maayo ka ri? Sabi ako buhaton ni ako asawa. Ha? Nga mo sikreto na mag-inom nga siyara usa?
Palihog, Bambina, naa ba na sa Bible nga mo sikretong inom mo share ko sa? O saan kung kamoy pasultihon? Sitoy. Salamat sa tanan. Sa tanan nga namati na mo ron. Sa tanan! Nga mga pag-ampo mo, Mary, salamat kayo. Ate Pres! O gang send na to kadlawa. Si, murag si Toy, siguro to Ate Pres. O si Toy. O si Toy taon Ate Pres. Siya problema. Ay, kaniyang asawa Ate Pres, mga murag hilumon kayo, basta di kayo Nya. inom. Oh? Pero ang tubagod, man na. Oh? Murag yung isulti. Nagmakainom. Sus! Gikan sa pag-sugon niyang inomatris, way undang-undang istorya. Oh? Grabe kayo. Nya ang iyang kuya 1,000 to kay kamaon na ba mo palit og imnono niyang asawa nga siya ron sa. Niya mo palit ang sikreto, inom na siya. Inom Iyara. siya sa tindahan natin, pres. Yaw-yaw hangtod ni kabut subay anong karsada Daw, yaw-yaw. Kuya Sa 1. may yaw-yaw. Awa lang na siya basta may istorya na Hala, siya no? sa bunsa lang. Aligrihan ko ana bam. Oh, lagi. Kanang gulyat. Inanap ito nga character sa tao. Basta dili lang mangitag-away. Oo. Okay ra man na. Basta di ka mangitag-away. Nya magsulti lang ka nga mura kag nagdiskurso. Oo. No? Dito. Okay ra. Magatawa man sa taan na maminaw. Mao gyud na. Dili para na ko dili. Ingon lagi Dili siya. problema. Ingon lagi siya ati pres nga kanang bam, kanaabay mabasa diha nga moinom niya tabian. Unsa bam, unsa yung basa nimo Na di diha? ay. Amo Na di ay ka- mabasa di bam nga mo inom niya tabian. Oh, unsa kuno? Imo din, imo din. What's up? What's up? What's up, ha? Di ara. Agi bam. Oh, Hmm. oh, asa to? Di ara. Arang ni sayang asawa no nga pala hubog. Dili ba kainom? Dili tabian lan. Oh, no diri ha. Ang usa ka daotang asawa sama sa yugo. Mao na sa Sirak 26 versikulo 7, ang usa ka daotang asawa sama sa usa ka yugo nga dili muhaom ang pagsuway sa pagduma kaniya na isama sa paggunit sa usa ka tanga. Ug matod pa rin sa verse 8, ang usa ka babae nga hubog maoy usa ka makapungot nga talan-aon, dili siya makatago sa iyahang makauuaw nga mga panglihok. Sakto ni, kay kung dili siya mahuboglan, iguro bang muyango. Oo, tinuda. Kuha ba? Yung mahubog, tag sa kilometro ang istoryalan. Sir, ikaw may bana niya kanang pitulag din mong asawa, kailain kayo paminawon, ug lain kayo sudungon, ang usa ka babae nga hubog, magduharoy, magwandog-wandog sa daan nga maglakaw, kaysa lalaki. Kung ang lalaki nagsumparay nga naglakaw sa karsada o sa dalan, naanad naman taana nga makitag mga laki nga mahubog. Pero kung ang babae may makita nga nahubog, unya magsumparay nga maglakaw sa daan, magsigigyaw-yaw, lain paminawon. Bati ba may? Pananglitan, ibutang Nga narbay babae ba no? Kung patak ka lang gigid, basta mubog. Bay talagi mag-short? Di na ba mag-short? Kuning una ng babae lang nga mahubuglan, dili ba kuyaw nga mapanamas-tamasan Ay, siya? sus. Naidaghan. Katulang foreigner nga ako amigo driver sa taxi. Ya hubog kay yang pasahero nga ay buta na to foreigner di na to nganlan nga unsang klases tao pero hubog yung kayo Ang babae pariner, Oo. niya hubog. Hubog. Karon, Pag sakay hubog britso nagtog pagtog wala gyud kalibutan. Nahilabtan gyud niya. ha? Nahilabtan gyud niya. Unya to? Oh, wa di gyud kalibutan. Wa gyud kalibutan iyang gihatod sa presintos police. Pero anak. Oo. Piti na. Piti na. Wa siya kalibut. Way kalibutan oy. Okay ra kaana nga kung ang lalaki niya ang iyang mapartner hubog nga may kalibutan, okay ra. Dipindi ra. Trailing hinon kay na ba? Lain mo kaayo kay mura magway tao. Mandahan way tao, trailing hinon kay na. Ug kung sa kabayot ang anak kong partner nakainom niya mura lagwa kay ba kailak sa niyang kauban, ko ganahan. Ikaw Gabs, trailing di ba? Nindot kayo na. Ay, puro pa kag piti-piti mo doon ka na to. Biti oy, o tinuod Dili oy. ug ako yung kapartner na ako bayot ko nya kung partner laki way kalibutan. Ganahan ko nga mo ingon sa kinsa ka, tagadiin ka. Yung ina mura natugway pa nimo. Ni mura ni sa minatay. Tinuod. Tinuod na, pero di gyud maayo ang babae mo inom gyud nga maghubog inaana di gyud. Ang ako ba pinanglitan gulyat usa sa kaasawa nga hilumon tag sa ramutingog ug sa kuan pa ug sa unsay kanini ug nairo pa mutingog lang hitumban. Tinuod na. Karon pananglitan na hubog siya buta lang punga naa iskina na baroy waiting shade o na baroy kanang na diha nagduhiray siya nagsigyaw-yaw siguro mo
Panangalitan mo tanong, adulting buhi sa klase, usa siya mga anak ni Agi diha, dili ka kamauwaw? Uwaw ka. Ay mong mama nagsiyaw-yaw? Bati, magyud tan-awon nga imong mama pala hubog. Di kinamayo. Kay ang ikaw, di ka magantos sa imong kagalingon. Kanang babae nga pala hubog. Di ka magantos sa imong kagalingon. Talipay na nimo. Pero sa gayon nga, makat-o na imong anak og hubog-hubog og unsa pa nila adik-adik. Ikay mag-guol eh. Kinuunay mag-guol kasi mong anak nga. Palahubog, adik-adik, kung sa nila, kawatan ba, o tulisan. Ikay mag-guol mo na nga. Ayaw pakita ang imong anak, simbako, dahil una na kay anak, ayaw, huwag tangan na yun na imong pagkapalahubog. Di ba, ma'am? Kadtunay ka sa gulyat nga kanang ang usa ka babae, hubog kaayo. Ah. Nakatuog siya sa balay siyang amiga. Karon. Sa diyan nakamat kun og gamay, gatod og tanod sa ila. O si paminaw nimo, okay ra to? Sa. Ang babae ba nahubog? Karon. Kay doon na inom-inom pagtapok nakatuog siya atong balaya, di sila nag-inom. Sa diyang naigmata na siya, makalakaw na siya, gihatod siya tanod sa ila. Ay, kulbaa to eh. Kulba na ba mo eh? Kay sira mang usa ka puyo. Oh, lisod na. Kuyaw? Lisod na yung anak. Di man. Siya rosa. Depende siguro. Siya rin ako sa nagpuyo. Oh. Uy. Oy, diskwidong. Puyo gigil. Diskwidong pasa sa to. Oh. So isip asawa nga makato naghubog-hubog, biyon sa kay mensahe ni Ate Priscilla kung usa ka as ina usa ka inahan usa ka asawa. Okay naman maghubog, pero dili lang permihon. Okay naman. Og red wine lang imong imnon. Pero kani si Ate Pres ka na mo yaw-yaw maayo maglakaw di maayo. Mura na. Wa sa yang kaugalingon Ate Pres. Mura na kuan lain no. Tinoda. Be. Unsa man Ate Pres? Ha? Pero kato nga ko nahubog gulyat. Kato na mista ko gulyat, nahubog ko. Ah, Nagkatapad bighigda sa akong ex kay wa ko hibaw nga namista sa atong baya. Kalo akong ex, nahubog me pagkabuntag wag mata nako, wa jud ko kauyon. Nga naman. Wa mo ko kay nombre ko sa tabo na mo ng gabi eh. Oh. parehan mo gili. Nga naman. Ang yang katungdan siya nga hubog kayo. Oh. Nya hubog kayo to gidugan niya. Pagka buntag siya, hubugan nimo gabi ino. Gidugan niya, ni ano na siya. Nagbata man ko. Oh, unsay ngahan? Pero naay mo ako nadungog gulyat. Ano man? Ni-check-in ko kung sa ka kuan, sa ka boarding house. Unya. Isang tumod ako nadungog sa pikas kwarto. Ano sa? Yan ang babae, hubga ko. kasi Hubga ko no. ingon. Ha? Kasi may Huwag mo naingon. sila magagilim nun. Ipahubog ko nun siya. Kailangan mo padala dito naman nun. Kuna ko ang puzzle, Tihon.